Asa ka anis papa no? Nikalit raman tong kawagtang. Napaman to diri ganihang buntag nilakaw man to siya. Nya, hantud karon. Na alas 3 na lang. Wala pagyapon. Asa ka to naglaag-laag sa papa no? Nganong dugay man kayo ni siya? Ganiha pag itong buntag ba? Klaro kayo naglaag-laag na sad ni. Karon lang ka pa ha? Ikaabot nimo mag-atang ko diri. Pangutan-on gud ti ka. Karon gid ni papa ron. Makabantay ko niya ani mo anhi ni siya uli. Atangan gid ko ni siya. Sus, tugid-tugay di ko na uli da. Suko gito kong anak ron ba? Na sangit mo ko sa kong mga amigo dito good, pero dili ko magsaba og may mangutanan ako. Kibaw ko akong pamilya ron. Nagpaabot ato na ko ron. Oh my God. Labi na sa kong anak na. Malita gito kong anak eh. Dili to basta-basta. Ang utok ko to. Kuan sa alert sa gito. Basta mawara ko kadyo dito, pangitaon niyo ko ato. Oh my God. Pero di ko madok sa kong anak. Adtoon ako dito bi. Mauli na ko sa mua kay nadugay-dugay jud gura. Ito na ko bi. Uy, nahuwa lagi. Ang akong anak nagpaabot lagi nako. Agay! Pati mang isugag na akong ani. Malita ko yun. Karon linggid ka amahana ka. Nganong dugay kay kamo uli? Agay! Lagot na biya kay ko nimo. Agay! Sus, ang akong tinakang dito. Nahubas na lang. Karon lang ka. Di ko halata bi. Agay! Ulahos ko. Agay! Ay! Ano na dugay man kag uli? Asa man day kagikan? Hay, naglagot ba ako nimo pa? Tungod na nang dugay-dugay nimo guli. Agay! Unsa naman taon ka pa oy? Asa man day kagikan? Nganong dugay kay kamo uli? Pasensya ka ayo nak. Nang hagad magod akong ka-office mate gud nga mag-inom mi. Hubog ka pa no? Dili oy. Unsay dili? Wala kay trabaho niya na kay office mate.